Maayong adlaw ka Marites. Nagkita na punta ka Marites, no? So, about to this video, ka Marites is about ang kaalam ni Kristo. Kung naadaw ta ni Kristo ka Marites, wala na yung makalabaw kung unsa nga kaalam nato nga matag usa ka nato nga naa karon. Maskin unsa nato ka manggialamon sa tibuok kalibutan, kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, useless ra na ka Marites. Yes, useless ra na ka Marites. So magbisa ra gihapon tag Biblia ka Marites, tungod kay sa Biblia ra man jud ta ani 1 Korinto 1. Pasensya na ka Marites kay naay nanawag. Ano nga nag-video ta ka Marites na ay nanawag. So ninana ka Marites diri sa mga Hudiyo, mga Kamarites, gusto sila nga perminting na ay milagro sa kilang kinabuhi. Sa Grisyahano naman, gusto sila nga permi nga kaalam, gusto sila pa bright tie. So sa MBB Bible, mga Kamarites, sa to basahon dire sa 1 Korinto 1 Korinto 1:24. Ana siya diri, mga Kamarites, kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang na atong nangalaglag apan katong giluwas gahom kini sa Dios. 19. Ang kasulatan nag-ingon, ang himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam, og isalikway ko ang kaalam sa mga makina-admanon. 20. Busa unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinad-anon ug sa mga batid sa lantugi niining kalibutana. Gipakita sa Dios ang walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. So walay kapuslanan. 21. Kay sa iyang kaalam maoy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga maoy among giwali. 22. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro agig pamatuod ug ang mga Griego nangita sa og kaalam. 23. Apan kaming nagasangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus, kining mensahe adili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. 24. Apan ang niadtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Griego, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Amen. So ninana, mga kaigsuunan o Kamarites, nga nag-ingon siya diri sa 18. Ang mensahe may tungod sa kamatay ni Kristo dito sa cross, binuang alang atong nalaglag na. But pasabot katong mga Kamarites, katong dili jud siya mutuo masiyon sa ugwali about Jesus Christ, ang ilang mga dalunggan di jud sila maminaw, di jud nila i-open ang ilang kasing-kasing about sa pulong sa Ginoo. 19. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kung kawang ang kahibalo sa mga maalam, isilakway ko ang kaalam sa mga makina-admanon. So ingon siya diri nga isalikway ang mga kaalam ug sa makina-admanon. So klaro na kay mga Kamarites. 20. Busa unsa na may unyay kapuslanan sa mga maalam sa makina-admanon ug sa mga batid sa lantugi. So unsa na lang man daw katubitang maayo kaayo mo pasikot-sikot about sa pulong sa Ginoo, may kaayo mo makiglantugi or debate about sa pulong sa Ginoo. Dila ang ka-bright ra ang ilang gipakita, wala nila kinasing-kasing pagkuan ba, pagmantala ang pulong sa Ginoo. Gusto sila nga dili pakurik, gusto sila ray kabalo
sila ray maalam sa tibuok kalibutan. So nin-ana ra mga kamarites, diri sa Dios sa matag usa ka nato nga ang kaalam nga atong naangkon diri wala ray kapuslanan mga kamarites. 21 kay sa iyang kaalam mooy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa katawhanong kinaadmanon. So kung ato alam bitang ko galingong kaalam kamarites, walay maka kana bitang kung wala joy kaalam nga langit nun, dili ta kaila kung unsa o kinsa siya diri sa kalibutan kamarites. Kay kuan siya ba ang mooy diri sa 21 kay sa iyang kaalam mooy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya. But sa Dios ang pagluwas ni atong mutuo pinagi silang giingong binuang nga misay nga mooy among giwali. So kanang kasagaran ron realidad nga kung sa tong muwali labi na sa mga kadalanan kanang inurag na buang no, kanang muwali sa pulong sa Ginoo sa daghang mga tawo inunrag na sa tawo kinaadman apan pinagi silang giing binuang misay nga maong giwali. So ang mga giwali ingon ra mga kamarites, ang gulo ko ingnon ra mga kamarites nga ang mga mensahe puro ra binuang nga nagnabuang kay nagwali sa pulong sa Ginoo madili gitagaag bili sa mga tawo. 22 ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aging pamatuod ug ang mga Griego nangita sa kaalam. So milagro sa mga Griego ang ilang gipangita pero ang mga ang kaalam gipangita sa mga Griego. So mora na ilang gikuan mga kamarites. Sa 23 apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus, kining Misaya dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. So nin-ana mga kamarites nga katong magsangyaw kita abag nga si Jesus nagpalansang sa krus, giula ang iyang dugo alang sa atong mga kasal-anan. So dili nila madawat mga kamarites, dili nila madawat maskin hantod karon sa atong palibot kung magsangyaw ganita about pagpakalansang ni Jesus sa krus alang sa atong mga sala, baliwala ra, lapos ra pikas dalunggan no nin-ana ra. 24 apan ang niadtong gitawag sa Dios Hudiyo siya o Griego, so wala siya gipili Hudiyo man siya o Griego, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. So klaro kaayo nga si Kristo joy gipadala nga gihimong kaalam sa Dios. So kung mutuo kag Dios din imong gisulod ko si Kristo, siya gud ang kaalam no, siya maka ingon gud diri sa John 14:6, Juan 14:6 atong basahan sa MBB Bible mga kamaritik. Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili magi kanako. So parehara ni sa kaalam mga kamarites. Ang kaalam dili nimo maabot kung dili nimo dawaton si Kristo. No, ang kaalam nga pinaagi sa about sa Dios sa langit pinaagi ni Kristo. Nga ana gud siya diri sa 14:6. Ako ang dalan. Siya ra jud ang dalan, wala siya gaingon diri nga nailaing dalan, nailaing mediator nga gikan sa tao padulong sa Dios. Klaro kay diri ako ang dalan, ang kamatuoran. So nganong lisod man jud kay nato ni dawaton nga klaro man kay diri kamarites sa John 14:6 nga ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. I am the way, the truth, and the life ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili maagi kanako. So walay makaadto sa Dios kung dili pinaagi ni Jesus. So ang mga pagtalon-an ni Jesus Christ mo'y atong sundon kay siya ang dalan, siya ang kamatuoran, ang siyang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan dito sa langit kung dili pinaagi ni Jesus Christ, no? So
ang mga kaalam nga langit nun atong pangayoon tungod kay nganong dili man jud nila madawat ni nga verse nga ako ang dalan, ako ang kamatuoran, the truth, the life, ako ang kinabuhi. Wala makaadto dito sa langit kung dili pinaagi ni Jesus Christ. Susubo pa landungon nga daghan kaayong mga kamarites nga dili mo tuo ni Jesus Christ tungod kay tao ra siya, prophet. So kinsa may laing propeta nga naghimo og milagro, di ba si Jesus Christ ra kung mo'y hunahunahon nila nga prophet ra. Kinsay namatay nga gilangsang sa krus nga nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, di ba Jesus Christ ra. So nganong lisod man kay na nadawaton nato mga kamarites na nga pulong nga only Jesus Christ siya ang gipadala siya sa Dios sa diri sa kalibutan. So ana ra mga kamarites, manghinaot ko nga naamoy laing pagtunon-an nga inyong nakatunan karon nga only Jesus Christ na jud dito nga siya ra jud ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Wala makaadto sa amahan kung dili pinagi kaniya. So, klaro kaayo mga kamarites. Amen ba? So please subscribe. Please follow this video. Na hi kamarites. Na ay ming singit daring daplin. Oh no! Bye bye. God bless.